Mayong buntag sa tanan. Salamat sa Ginoo nining kabuntagon. Lain sa mga adlaw o panahon nga iyang gihatag kanato pagpadayon sa pagpatalinghog sa iyang mga bugos nga tambag aniya sa balaang kasulatan. Sugod ta. Sa sinugdan mao ang pulong. Ug ang pulong uban sa Dios. Diyos ang pulong, kini siya ang sinugdan uban sa Dios. Ang tanang butang nga nahimo pinaagi kaniya. Ug niadtong nahimo na walay bisan usa ka butang nga nahimo gawas kun dili pinaagi kaniya. Ug diha kaniya ang kinabuhi. Ug ang maong kinabuhi mao ang kahayag alang sa mga tao. Ug ang kahayag nagadan-ag taliwala sa kangitngitan. Ug ang kangitngitan wala makabuntog kaniya. Ug ang pulong nahimong tao ipon kanato. Ug among nakita ang iyang himaya, maingon sa himaya sa usa ka bugtong anak nga gikan sa amahan, puno sa grasya o sa kamatuoran. Hibaluta nga ang kasuguan gihatag ngadto kang Moises. Apan ang grasya ang kamatuoran niabot pinaagi sa atong Ginoong Kristo. Usahay paabot ko kaninyo kining iyang mga bugos nga tambag niya pala ang kasulatan. Uban siya mga apostoles nga guided by the Holy Spirit. The law of Spirit. New Testament. Bagong pakigsaan. Mga buhat, Kapitulo 20, versikulo 26 o 27. Mao kini nakasulat sa inyong Biblia. Busa ipamatuod ko kaninyo nining adlaw at dili ako kadatugan sa dugo ni bisan kinsa kaninyo. Kawala ko mosibog sa pagmantala kaninyo sa bugos nga tambag sa Dios. Nag-iwan ni Apostol Pablo sa mga bahin sa kasulatan. Mga buhat, Kapitulo 20, versikulo 26 o 27. So gahapon lawa atong mahibaw-an ang plano sa Diyos sa kaluwasan sa mga tao. Diha lamang sa iyang bugtong anak. Diha lamang sa diyang magtukod na siya o walay katapos ang tugon nga iyang papataliwadan siyang anak. Suma sa gisulti sa itong mga ginikanan ug agisaad niya sa mga ginikanan ug gisaad usad niya sa mga propeta. O manay hinungdan naingon din sa Lucas 16, versikulo 16. Ang mga propeta ug ang kasuguan milungtad hangtod lang kang Juan. Sukad niadtong panahona giwali ang gingharian sa langit. O ang mga tao naglisod, nagasulod niini sa linog sanay. Ano man? Sa ilang pagdahom nga mamatarong sila pinaagi sa Old Testament law through Moses. Way mamatarong ana sumala di sila kasulatan. Kaya ang plano sa Diyos sa mga ang tao pagamatarungon pinagi sa dugo siyang bugtong anak nga iyang iula dito sa krus. Iyang giula sa bagong pakigsaad. Iyang siya kining kupa mao ang bagong pakigsaad tiniman-an sa kundugo. Mag-iula alang sa daghan tungod sa kapasayloan sa sala. Matag inom ninyo niini buhata kini sa paghandom nako. The blood of the new covenant. Bagong pakigsaad ay sagol ang daan ang nagpautan. Sa Genesis 17, sinugdan pa lang sa Biblia ang plano sa Diyos mitungod sa kaliwat ni Abraham sa ulahi niya. Naghimo ang Diyos og sa kapagsaad nga dayon sa iyang kaliwat sa ulahi niya. I will keep my promise to you and to your descendant and to your seed and future generation as an everlasting covenant.
Pagatukuron ko ang akong pagigsaad, taliwala ka nako ug kanimo. Ug sa imong kaliwat sa ulahin nimo sa kapakigsaad nga dayon, aron ako mahimong Dios nimo ug sa imong kaliwat sa ulahin nimo ug sa iyang mga kaliwatan. Maong kaliwat atong hibaw-an nga mao ang atong Ginoong sa Kristo. Galacia kapitulo 3 bersikulo 16 sa inyong Biblia. Waing na sa mga kaliwatan, madaingon og daghang sila. Dili ang magtiliwala sa maong pagigsaad ang iyang kaliwat ni Abraham nga sa ulahi niya nga mao si Kristo. Ato sa nibaw-an, ikan pa sa kang Moises, amo nagsulat nining Henesis, Exodo, Leviticus, Numeros ug Deuteronomio. Sa Deuteronomio kapitulo 18 bersikulo 18 19, ang magpatindog siya manalagna nga sama kang Moises ug unya giksubli kay ni Apostol Pedro sa Magbuhat kapitulo 3 bersikulo 19 hangtod 23. Ang maong manalagna mao si Jesus nga gihawiran sa langit ron hangtod pagpatuman sa tanang butang nga gisulti sa mga manalagna kadpa sa sinugdan. Kay si Moises nagingon, usa ka manalagna nga patindugon sa inyong Ginoong Dios sa tilwala sa inyong katawhan. Ug dumi nga adto ibutang ni Jehova ang pulong, ang tanan niyang pulong sa baba sa mga manalagna. Mitabo o bisan kinsang kalag nga dili magpatalinghog sa mga manalagna, pagapuuhon siya gikan sa kinatiliwadan sa katawhan. Mo ang plano sa Dios nga adto magpatalinghog sa iyang anak. Iya sa Mateo 17 bersikulo 5, kini mao ang pinalangga kong anak, kaniya may kalipay ako, patalinghugi ninyo siya. Ato sa mahibaw-an, atong pagtuon nga ang Dios nagwali sa gingharian. Gingharian nga mao ang iglesia nga niya sa Biblia. Iyang iglesia, ayaw nang tinukod tao. Iglesia na dili building, mga tao ni. Muna gitawag gingharian, the king and his dam, ang hari ug ang iyang mga sakop. Kung hibaw-an nga natuman ang isaad niyang tukang, ang isulti niya nga tukang Apostol Pedro sa pag-ingon niya. Sa pagkatinud, ikaw mo si Pedro o si babaw ni bato, tukuron ko ang akong iglesia. Gang gahom sa kamatayon, gahom sa Hades, impierno, dili makabuntog kaniya. And I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whosoever you'll bound on earth will be bound in heaven, and whosoever you'll loose on earth will be loose in heaven. Ona, Yahweh sa gingharian. Gingharian nga mong iglesia. Ato sa nahibawan hapon lawa. Nga natukod ang gingharian na sa balang kasulatan na mga buhat kapitulo 2 bersikulo 1 hangtod sa 13. Diyan 17 kanasod ang naminaw ni adto nga sa usa ka pagsulti sa mga apostoles nakasabot sila nga ang maong mga tao nagsulti silang kaugalingong pinulungan. Yan ang 17 kanasod. Hangtod isakitan sila sa kasing-kasing ug unya nangutana kang Pedro, mga igsoon, unsay among pagabuhaton? Nga si Pedro mingon, managhinulsol kamo ug magpabautismo kamo sa ngalan ni si Kristo tungod sa kapasayloan siyang sala ug madawat ninyo ang gasa sa Espiritu Santo. Sa gasa, gift of the Holy Spirit, mao ang kaluwasan. Kaya ang masaad alang kaninyo sa tanan ug sa inyong mga anak, sa tanan nga ana sa duol ug sa tanan nga to sa layo, sa tanan nga pagatawgon sa Ginoong Dios. Daghan pang mga pulong sila na nagpatalinghog kang Apostol Pedro uban sa mga tambag, bugos na tambag ni Apostol Pedro sa dihang ilang gisagop ang tanan
pulong o mga tambak. Gibautismohan ang 3,000 kabuk ug niadtong adlaw gidugang sila diya sa iglesia. Versikulo 47, and the Lord added to the church those who have been saved. Ang maong iglesia atong hibaw-an nga mao ang kingdom of Christ. The church of Christ is the kingdom of Christ on this earth. Ano man, Colosas 1:13 matud ni Apostol Pablo, siya gayud mao nagluwas kanato gikan sa gahom sa kangitngit ug nagbalhin kanato sa gingharian sa iyang anak nga pinalangga. Kingdom of Christ. So, ang mga first century Christian na ana sa maong gingharian. Nakadawat na og gingharian nga dili mauyong. Hebrehanon Kapitulo 12, versikulo 28. Sa pagdawat sa gingharian nga dili mauyong, agi katumanan sa Daniel Kapitulo 2, versikulo 44. Nabaton kita sa pagpangalagad nga mamutan sa Dios. Hebrehanon 12:28. Patun kita kahadlok sa Dios, ang atong Dios mao'y kalayo nga bagaot-ot. Ang tinuod, mga igsoon, wala mausab ang paagi sa Dios alang sa kaluwasan sa imong kalag. Hantod karong adlaw, wa niya usba ang paagi niya, wala ang kasulatan. Giusab lang sa tao. Ang mga denomination na nag-usab niini, wala mausab. Basaha ang imong balang sulatan. Kung di paminaw sa mga nagwalis kamatuoran. Yung dumi, ang tinuod magwali sa pulong sa Dios, di patakag tudlo. Ang sinugo sa Dios, magawali sa iyang pulong. Magpatakag dugang-dugang, kaya naibalaw sila. Naibalaw sila sa Proverbio 30. Ang pulong sa Dios inulay. Usa siya kakalasag alang nitong nagsalig niini. Dili ka magdugang siya mga pulong. Kay tingali unya pagabadlungon kaniya o gikaplagan nga ikaw sa kabakakon. Wa gani masuwat sa Biblia. Dili gani mo ibot-bot sabot. Sa wala ang kasulatan, ang isultis magwawali. Dili na tinuod. Wa mausab ang paagi sa Dios sa kaluwasan. May daghan. Ang importante, mamuresponse ka sa iyang pag-imbita atong Ginoo sa Kristo. Sa Mateo Kapitulo 11, versikulo 28-29, siya miagda sa tao nga nag-ingon, umari ka na ako kamong gikapuyan o gibugatan kay papahulayon ko kamo. Isangon diha kaninyo ang akong yugo ug pagtuon kamo gikan kanako kay ako maagho ug mapaubsanon sa kasing-kasing ug makakaplag pahulay ang inyong mga kalag. Kay ang akong yugo dili mabugat ug magaan ang akong luwan. English pa. Come to me, you who are weary and burdened, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn of me, for I am gentle and humble in heart, and ye shall find rest for your soul. For my yoke is easy and my burden is light. Gaan. Subok nga palandungon. Karon sa madaghang denominasyon, managingon sa itong Ginoo. Sa Juan 5, Kapitulo 5, versikulo 39-40. Kamo nagasusi sa mga kasulatan. Kay kamo na nagdahom, pinaagi nini makakaplag kamo kinabuhing walay katapusan. O gani, kini ang nagpamatuod, may tungod ka na ako. Apan kamo, dili mo aray ka na ako. Karoon ta kabaton mo kinabuhi. Searching the scriptures, for in them you think you have eternal life. And they are the words who testify of me. And you will not come to me that you might have life. Tukod ng ila na naghanag mano, girambol ang kasuguan.
Old Testament law of God through Moses girambol sa bagong pagigsa nga di na siya mahimong basihan sa kaluwasan. Pwede ka mo tudlo ana as an example. Ayaw kimo ang doktrina. Tudlo mo amoy tumanon sa tao. Wala tao mo tuman. Isang paghuton mo tuman. Dili na mao ang paagi sa Dios alang sa kaluwasan sa mga kung dili ang dugo lang sa itong Ginoo. Ang dugo lang ni Jesus nga giula dito sa cross. Ang lawas nga gitugyan dito sa cross. Mula may makapatilwala sa imong kasalanan ngadto sa Dios. Ang hamili niya dugo. Putli niya dugo. Putli kayo. Wa siya hikaplangan sa lahat. Siyang baba. Huga sa tanan tangkaugawan sa sala. Ang Jesus nga inyong gilansang sa cross, gihimo nga Ginoo og Kristo. Moray magpatiliwan. The mediator between God and men, ang kahulugan sa Christ. Ayaw gilisig laing Kristo. Diyos, kay siya lang ang nag-anto sa cross tungod ug alang sa imo ug sa akong kaluwasan. Dili kay kamutuo sa maong kamatuoran. Aniyas balang kasulatan. Gusto kang hatagan ka Diyos ug Espiritu sa pagkaburingog. Mga taga-Roma, Kapitulo 11, versikulo 8, basahan ninyo. Sa Diyos, gihatagan sa Espiritu sa pagkaburingog, ug mata nga dili makakita, ug dalunggan nga dili makabati, hangtod aron lawa. Di gani ka mutuos, kamatuoran nga imo na dunggan. Sa ikadawang Tesalonica, Kapitulo 2, versikulo 10 hangtod sa 12. Dinhi. At tunong kamutuos baka. Kung basahon, 2 Thessalonian, and then, chapter 2, verse 10 at 12. Ug di ka mutuo sa kamatuoran, muna hatag sa Ginoo. Ug sa tanang limbong sa pagkadili matarong alang sa mga magakawala, kay wala sila managdawat sa gugma sa kamatuoran, aron unta mga luwas sila. Ug tungod nining hinungdan, ang Diyos magapadala kanila og buhat sa kasaypanan, aron managtuo sila sa bakak, aron mahukman silang tanan nga wala mo tuos kamatuoran kung dili ikaymutan nila ang pagkadili matarong. Kung nagisobay ng dili pagkamatarong ang gikan sa Diyos, kasuguan nun sa Old Testament, na ibagong pakigsaad, mayong palita, tungod sa manluluwas, magilansang sa krus, tungod ug alang sa atong kaluwasan. Muna hinungdan, di kay kamutuo, at tagang kag-espiritu sa pagkaburingog. Mutuo ka nagbakak. Aron hukman. Muna sulat, yung lang sulatan. Hukman kasilo. Muna hinungdan, atong Ginoo miingon siya sa Matthew City, versikulo 21-23. Not everyone shall call unto me, Lord, Lord, will enter into the kingdom of heaven, but only he who does the will of my Father which is in heaven. Many will say to me on that day, Lord, Lord, have we not prophesied in the name? In the name we cast out devils, in the name we perform many wonderful works. But I will profess unto them, I never knew you. Depart from me, you worketh iniquity. Maayo sa imong pagtuo, imong gibuhat, kimong kag propesya. Nagingilin kas mga yawa. Gahimo kag mga milagro tungod sa ngalan ni Jesucristo. Pansubo nga palandungon, ambot tagadiin kamo, pahawa kamo kanako. Mamumuhat og dautan. Wa ko gyud kamo ikaila, pahawa kanako kamo mamumuhat og dautan. Ano man, sige kag tuon sa kasulatan. Tukod no kag imo sa isunod no ka nagtinukod og tao. Ang paagi sa Diyos sa kaluwasan.
Sa kabubuton. Kung dili kadto ko nung nagtuman sa kabubuton sa amahan nga nasa no say kabubuton sa amahan nga gisulti sa atong Ginoo. Sa Juan 6 bersikulo 35 antod sa 40 sa inyong Biblia kung basahon. 1:6. O kini sulat. Si Jesus miingon kanila, ako maong tinapay sa kinabuhi. Pagyanang ako siya tinuod nga pulong. Dili ng kamueses. Ako mao ang tinapay sa kinabuhi. Ang moari kanako dili gayud gutomon, ug ang mutuo kanako dili gayud uhawon. Apan ako magaingon kaninyo nga kamo nakakita kan ako apan wala mutuo. Kina niya mga parisyo sa anong panahon. Ang tanan nga gihatag kanako sa amahan muduol kanako, ug ang muduol kanako dili ko gayud isarikoy. Kay nanaog ako gikan sa langit dili sa pagbuhat sa kong kagalingong kabubuton, kung dili sa kabubuton sa nagsugo kanako. Ug mao kini ang kabubuton sa nagsugo kanako, nga sa tanan niadtong iyang gihatag kanako walay mawala, kung dili nga pagabanhon ko sila sa katapusang mga adlaw. Kay kini mao ang kabubuton sa akong amahan, nga ang tagsa-tagsa nga makakita sa anak ug mutuo kaniya, may kinabuhi nga walay katapusan, o pagabanhon ko siya sa katapusang mga adlaw. Come to me, learn of me, mga Ginoo. Pagtuon ka mo, gikan ka na. Ayaw nang gikan sa Old Testament mo, himuon mong doktrina. Na, ibalota, nga, sa Mateo 17:5, tingog gikan sa langit, kinimaw ang pinalangga kong anak, kaniya may kalipay ako, patalinghugi ninyo siya. Nga naman, sa Deuteronomio 18:19, versikulo 18:19, I will put my words in his mouth. And it shall come to pass that in the last day, I will raise them up a prophet from among the brethren like unto them, Moses. Sama kang Moses. And I will put my words in his mouth, and he shall speak unto them all what I have commanded him. And whosoever will not hearken the word he shall speak in my name, I will require it of him. Tanang nga pulong sa tong Ginoo, gikan sa amahan, nagbutang sa amahan, diya siyang bakbak. Bisan si Moses, bisan ang Diyos amahan, nagpamatuod niya, adto ta manalingkod. Hinumdumi nga ang amahan, dili makahukom kang bisan kinsa. 1:5-22 sa inyong Biblia. Ang tanang paghukom, bitugyan niya sa anak. Hugon sa ihukom sa anak, sa Juan 12:48, ang magsalikoy kanako ug dili mo dawat sa akong mga sulti, adunay maghukom kaniya sa kaluhiang mga adlaw. Kaluhiang nga adlaw. Ang pulong nga akong giingon mao maghukom kaniya katapos sa mga adlaw. Kung sa giingon sa atong Ginoo, ang dakong sugo alang sa tanang tao, ikaw ako na ilaw, ang tibuok kalibutan na ilaw ining mundo. Before siya musaka sa langit, sa gitugo niya siya mga tinungnan. Sa iyang gitugon, panlakaw kamo tibuok kalibutan, iwali ninyo ang maing balita ngadto sa tanang binuhat. Ang mutuo sa tuwan, mayong balita, o magpabautismo maluwas, dili mo to hukman sa silog. Mga tinuod nga bautismo, dili nang pitok-pitok pang mata mo, bunyaga nga bautismo, dili ang bautismo. Kinahanglan mo tuo ka, dunay pagtuo. Mutuo ka pag-unas may balita o sa kabautismo. Maugyapon, wa mausab. Mutuo sila ang
first century Christian nintuo sila at mga bugos nga tambag ni Apostol Pedro. Ug kadtong nisagot sa pulong nga naghinulsol og na nagpabautismo. Usa sila gidugang sa gingharian o iglesia ni Kristo. Manis yuta. Ayaw ng iglesia na tukod sa Diliman, Quezon City, Pilipinas. Di na mao. Iglesia na tukod dito sa Jerusalem. Mga tao na dili na building. Ayaw ng building ng iglesia. Dili building ang iglesia din mga tao. Ako magalakaw sa tiliwala nila. Ako mahimong Diyos nila. Sila mahimong katawhan ako. Amo maong templo sa Diyos na buhi. Ako magalakaw sa tiliwala ninyo. Mo na iglesia. Sa iglesia din. May akong sugo. Ang pulong nga akong gingon, may maghukom kanimo sa katapusan nga adlaw. Sa katapusan mga adlaw, mga higala, mga igsoon, mga viewers, duhara ka dagkong sa nga anong isugbas kayo. Dili ka isugbas kayo tungod kay wa ka magbantay sa napulo sugo. Dili ka isugbas kayo tungod kay wala ka magpamisa. Wa ka magsigig pamisa. Kana siya, doktrina ra nas tao. Bisan ka nang napulo ka sugo. O mga kabalauran ni Moises. Doktrina ra nas tao. Kaya nga naman, muna nagbungkag sa ginubilansang na nasa cross. Kunya imong ibalik pagtudlo, dili na naiyas Ginoo, gikan na nasa imo. Nag-ingon na Apostol Pedro. Manong tintalo ninyo ang Diyos, pinagi sa pagsangon, yan ang yugo. Bisan ganing atong ginikanan o bisan gani kita, wala makahimo sa pagpasa. Mga Buhar, Kapitulo 15, versikulo 5 hangtod sa 10. Why are you tempt God? Duhara ka sa laang hinungdan sa tao nga nung isugpa sa eskalayo. Suwat na sa ikaduhang Tesalónica, Kapitulo 1, versikulo 8 ug 9. Nga sa siga sa kalayo, anda manimalos, yan tungula managpakaila sa Diyos, wa kakaila sa mong Diyos. Wa kakaila nga, ang Hesus nga gilansang sa cross, gihimong Ginoo o Kristo. O wala, managdawat sa may balita sa atong Ginoo sa Kristo. Sila mag-aantos sa silot, sa pagkahinukman sa silot, sa tubangan sa Ginoo, sa maya, sa gahom. Kaduhang Tesalonica, Kapitulo 1, versikulo 8 ug 9. Duhara ka sa anin. Ano na pag-ayo? Ang imong kalaglabaw pagpilis kalibutan. Ang kalibutan mawala, masunog, malanay. Ang imong kalag. Pili ka adto sa kinabuhing walay katapusan nung adto bakasilot nga walay katapusan. Ay talagi maabo kadaghaong sulti kay kausara. Uy, wa masaday katapusan. Nanaw ta bagayo. Nagkalisod pataning kalibutan na. Unya dito tiwasan pata. Bahala ng ubang nga dato ya. Kay ayahin lang niya dito baliktad. Pareho sa katang dato ni Lazaro. Ano balang sulatan. Lazaro in town na naglaway sa mga mumho, na ibok mga mumho, igutom sa mga tagak sa lamesa sa taong dato. Pag-abot dito, lahi, ang dato dito sa kayo, tang sa Lazaro, dili sa bangka ni Abraham. Una-una pag-ayo. What gain for the man if he owned the whole world but lost his own soul? Kapanag-iya, kapanining tibok, mga kayutaan is kalibutan. Pan mo kapildihan si mong kalag. Yan lang kutob. Mayong buntag.